para sa non-fall. Bugnaw nga tubig, malinawon nga dapi. Boy kurati ber, rekay rabay. Sa bukid nga hilom na gitagong falls, tinawag limpyo, nagagay walay hunong. Ang tubig bugnaw gikan sa kahitasan, makapahupay sa lawas subuna-huna sa tawo. Bisan lisod ang dalan paingon dito, bato ug lapok ang agianan sa tawo. Apan ang kasing-kasing puno sa handom, makakita sa katahong nga dili malimtan. Palasanon Falls, bugnaw kaayo, limpyo nga tubig nga gidaloy sa kinaiyahan. Ubos sa kalubihan, nilalom sa balite, dito makita ang kalinaw sa kinabuhi. Palasanon Falls, malinawon kaayo, dapit na ginabalikan sa katawhan. Bisan lisod ang agianan, paingon dito ang katahong niini dili matumbasa. Sus, kuwag na ang mga nawong sa mga nangaliko. Sa damuling sa pools ka nagpalibot, naghatag og landong sa matag bisita. Ang hangin bugnaw, hinay nga naglihok, murag nag-awit sa katahong sa Sus, paligid. mura-mura yung tubig Ang sila ha. tubig nga nagulan gikan sa bato, nagbuhat og tingog nga malinaw. Sus, kuwag na ang mga nawong sa mga nangaliko. Lugar nga makapahupay sa dughan sa tao. Sa taliwala sa kakahuyan, makita ang Sus, mura-mura yung tubig sila ha. walay saba, walay samo, kundi Di ra pa nakamalawalaway! kahubayan. Malumos na! Palasan, Nana do! bugnaw kaayo, limpyo nga tubig nga gidaloy sa kinaiyahan. Ubos sa kalubihan, lalo sa balite, Sa wakas mga ka-idol, nagkaligo na dyan sila. Dagan pa sila maligo. Dili ay, ipon ako na ipos. Ha, sa puno sa galirer na eh. Ang katahom ni ini magbabi